Lucas Kapitulo 8. Og nahatabo sa wala madugay nga siya milakaw sa mga lungsod og mga balangay nga nagawali og nagadala sa mga maayong balita sa gingharian sa Dios. Og uban kaniya ang napulo og duha. Og may mga babaye nga nangaayo sa mga espiritu nga daotan og sa mga sakit. Si Maria nga ginganlan Magdalena, nga kaniya minggula ang 7 ka mga yawa. Og si Juana, asawa ni Kusa, tinugyana ni Herodes. Og si Susana, og uban pang daghan, nga nag-alagad kaniya pinaagi sa ilang mga bahandi. Og sa pag-abot nga tingob sa usa ka dakong panon sa katawhan, og sa midugok kaniya ang mga gikan sa tagsa-tagsa kalungsod, misulti siya pinaagi sa usa ka sambingay. Ang magpupugas, milakat sa pagpugas sa iyang binhi, og sa nagpugas siya, ang uban nahulog sa daplin sa dalan, og kini ginatumban sa tiil, og ang mga langgam sa langit na nagtuka kanila, og ang uban nahulog sa ibabaw sa bato, og sa nakaturok, nalaya gilayon, tungod kay wala mag-umog, og ang uban nahulog sa taliwala sa kasapinitan, og ang mga sapinit miturok uban ni ini, og naglumos ni ini, og ang uban nahulog sa maayong yuta, og mingtubo, og namunga og tinaggatos. Sa nakapamulong siya ni ining mga butanga, misinggit siya. Ang adunay mga igdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog, og ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya kung unsa kaha kini nga sambingay, og siya miingon, kaninyo ginatugot ang paghibalo sa mga tinago sa gingharian sa Dios. Apan alang sa uban, ipaagi sa mga sambingay, aron nga sa pagtan-aw, dili sila makakita, og sa pagpatalinghog, dili sila makasabot. Karon ang sambingay mao kini, ang binhi mao ang pulong sa Dios, og ang mga sadaplin sa dalan mao ang mga nagapatalinghog. Unya miabot ang yawa og nagakuha sa pulong gikan sa ilang kasing-kasing, aron sila dili managtuo og dili mga luwas. Og ang mga sa ibabaw sa bato mao kadto sila nga sa nakapatalinghog midawat nga malipayon sa pulong. Og kini sila walay gamot nga sa jutayng panahon mingtuo, og sa panahon sa pagsulay nang hisalaag sila, og ang nahulog sa taliwala sa kasapinitan mao kadto sila nga nanagpakadungog.